Aya po ani nga adlaw oy. Birthday na ko bay, wa di pakialam akong tita. Wa di ko handay bisag gamay. Ako munta sa sweldo bay, engineer contractor ko siya. Nya wa di siya pakialam sa akong birthday. Isa ra gud na sa isa ka tuig. Tita ani oy. Sige bagot-bot mo bunjing. Ay, tita, birthday ba yan ako ron? Kwartahan kayo ka, nya wala kay regalo sa kuha. Mura na mo problema, nagbagot-bot ka? Alangan, wala man ko ni mong gandang. Bisag pa na lang untay sa kabuk. Dakum takag sweldo. Ay na pagbagot-bot, kaya na ako i-surprise unya sa imo ha. Hala, nada kay surprise ako, tita. Yay! Ikaw mubor, ganyan tawag kalipay na akong pag-umangkong taon. Hala, ang saday mong irigalo sa kuha, tita. Secret gani no, nabray regalo nga itugan. Hala, unsa ka na ano? Hala, excited na dyan tayo ko, tita ba? Tara, ato na tuta. Tara, tara, tara. Tara! Hala, kawaw sa motor bike! BMW, manay ng motor, tita! Ana, taka ka mahal bunjing. Muna ang pinig ng regalo sa imo ha. Salamat, tita! Salamat! Tina, kaya napakoy lakaw. Salamat, tita! Yes, tita! At so, tayo! Wow! BMW pa! Ninduta sa akong motor ginigalo ni tita nga engineer contractor. Uy! Wow, kayo pa! Bidaw, Bi! Ako daw sakyan, Bi! Ah, gwapo kay Montas, bay! Ah, ninduta dudoy! Apay ligid, sakpo kay ligid, bay! Dito ko madadali katumbahan ni bay, kadagpong ligid! Wow, napay side mirror, bay! Ako na din nakainganig side mirror sa Pilipinas, ba? Lagi na gining contractor engineer atong tita, bay, kaya mahalon kahit mga motor! Gwapuhag motor ni bunjing oy. BMW bay. Dagko pa dyan kayong mga ligid, oh. Pang big bike dyan. Safety kayo na sakyan ba? Kay mga dagkog ligid. Pandaro na ako, be! Wow! Nindutan tinog sa motor! Damig andar ba? G1000, mangguro na. Ito, magkajingog. Sakay, di kong bunjing bay. Kaya wala pang katutulog sakay. Big bike ba? Kaya kuha na yung big bike bay. Kaya wala pa dyan kung katutulog na ba? Sige! Regalo ba yan sa kong tita nga engineer contractor? Kaya birthday man ako! Oh, birthday din mo bunjing. Happy birthday bunjing. Thank you, Ikang! Masakay ka sa akong BMW? Gani, musakay gani ko. Dapat di ka mag-inulit kay birthday niya ni mo. Sige na, sakay na! Bakante kayong likod, oh! Yes! Kasakay na jug ko. Sige, sakay, Kang! Bunjing, hinay-hinay lang ha. Kusukyan ni butaka ng big bike. Ako'y bahala, Kang! Kontrol naman akong silitor, ani, Kang! Sige, sige. Ka-excited ako ko. Ang gunit, Kang! Ano padagan na ta, Kang! Ang, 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 ang! Ang! Ang, ang, ang! Wow, ano yan? Di ani sakyan ng big bike bunjing no? Unsa pa man dahi, Kang! Ibangking na ko ni Ron! Panggunit yan! Nga! Nga! Gunit yan! Bunjing, ano man na imong motor? Magambak-ambak man. Mura magkabayo.